more than 600. Pero pag ato na mo karon sa actual, lisod naman ko kay balibaran nga ang uban naglinya na. So wag na mo balibari. So more than 600 mo nang na nakarason sad mi nga manguli mi kay maniud to mi. Magdala na sad mi reinforcement tingali tomorrow kay ang karong hapon schedule na mo sa Balabag. Ang problema manggo diri Nil sa Davao del Sur kay wala man gud ta magdahom nga ang dili lang ang tulunan ang moy epicenter kung dili ang Davao del Sur naa diri ang kuan fault line. So ang naigo gyud kaayo Magsaysay, Bansalan and part of Matanao unya dinhi sa Digo sa Balabag. Unya ang akong gikalipayan lang nil nga buhi pa ta. Oh, and then we would like to thank God for that nga buhi ta. Let's keep and continue praying nga maundang na kini kay aron ang mga tao magpreparar na for Christmas. Unya sa among kabahin ni Governor as a public servant, ang among gikagulan is the economic situation nato kay like Gaisano wala na income. Unya ang nagtrabaho sa Gaisano asa naman sila padung, so dagdag og problema sa ato sa provincial government kay asa man sila manguhag ayuda. So mo na ang problema karon nil karon sa ato sa Davao del Sur. Unya in the past few days wala mi manggawas tungod kay nitabang mi pagpangita og mga tawo nga modonar. That is why niabot si Villar, niabot si Angara, unya si Governor Chungki sa Tagum, niabot na it's because of our constant communication dito sa Manila og dinhi kung kinsa ang mo donate nato. So natay mga donation ma'am. Naay donation like gahapon niabot si Villar, pinaagi ni Joel Mamak, naghatag siya og 500 nga mga blankets unya dalhon na mo na karon sa Balabag aron magamit. Unya ang the provincial government also naghatag si governor og 5 million karon, and then nag-session man sila karon ni Mark og sa mga SP. Hopefully nga ang katong gimitingan nila sa provincial capital and with the head of offices nga ang katong project that will be ongoing gi-realign na ni Gov para ihatag sa naangol sa linog karon. So dili man tingali tanan nil nga sa panahon sa linog mamulitika lang gihapon ta. Ang ato dinhi kay dili ni tiaw ang linog, may pa ang bagyo kay makatago pa ta, pero ang linog dili ta katago. So let's not make things possible nga mamulitika lang gihapon ta. Kung dili, let's what we can do for the people, that is what we did now with the governor. Okay, ma'am, atong angkor ma'am si Bumbual basig dunay pangutana. Bumbual na karon si Congressman na Mercedes Dilicagas guide. Maayong hapon.